Ay, bebe. Bebe, ay, salamat kay Ben. Hindi mo nagdalain. Ibuanan ko din. Sabi ka, lang. Alang bebe. Taksar kita taksar ko makaulay ko niya. Wala kita lagi dire. Ya. Wala ka gigutom be. Gutom na ko di ay. Nakawas na ko ni mo ba mo kung andaman. Asa to mga anak be ay? Wala to mga anak. Oy. Apa to mga anak? Si Juan, Joshua. Oy, mga anak. Oy, tanong nga lang ng inyong pala ha. Pag kumangko di ha kay. Amo na rin tanong mo niya. Ha? Ay, mga sabihin mo mama. Bi, happy anniversary. Oy, happy anniversary, Be. Salamat kay sa imong kuan, Be. Pag-import sa ko karon niya imong gidala sa kaning kaliguanan nga nice kayo view. Hindi niya, mga mukhaon ka be? Mga ka? Oh, mukhaan ko, Be. Kadad diya. Ano? Dahon man ni sa gabi, Be. Dili, be. Ako ning daw si Gabi kay para ining daruti kay ining gabi. Ang grabe kay kabi ay. Nga, Sweet ka ba? Habi ni mo be, bisag daw ni si Gabi, aligre ni. Og sama ni sa akong gugma sa imo nga pinubre. Pero adlaw og gabi, ikaw lang gipirme. Sana all. Ah, grabe kay kabi ay. Permente ko nimo pakiligon ba? Be, murag gyud ka kuan, Be. Murag gyud ka pustiso. Ano man be? Kay di ko ka huwag katawa kung wala ka. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Nya. Abi ni mo be, Saman, Be. ang akong gugma sa imo sama sa kalbasa. Kay nga naman. Katay gito, katay dire. Pero ang do kabunga na adire. Ano Pero ba? ayaw hilabti kay bubuot niya kini.
Kuan boy. Kami okay. Kami sa ka nga. Pwede. Di mo ka nga di mo. Tungan ilabay mo kuan boy dito taas man ko. Be, na ako'y pick appliance mo be. Usa man? Kanang pakano sa tikadaan. Nang Usa man? utot ka ba be? Nga naman? Kay hilom ra kay ka pero lakas kay kagdating. Need somebody who can love me in my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Di pero nagtiti ka pakilikon. Ano mo ko abi oy? Asan po imong kan be? Ngiti pag ko. Ako ano ya kuha oy. Kuha oy. Kama. Tayo ba ka? Ang kama be, grabe po kayo pagtanaw mo ta kwa. Tae? Daan na dito kung now? Hindi taga kayang dulaan. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nararamdaman. Di gustong ika'y mawala, dahil handa ako. Mainom sa tubig ka kay nadunlan ko katong imong gipaspasan ko magungit. Inom sa tubig ka. Ari ra ka ha. Sige. Ay lang sundi. Okay. Kuan. Bye-bye be. Love you be. Sige. Salamat. Amping. Be. Walay pa balon be. Kapag flankis. Unya na gabi eh. Kung ako'y pabili nimo. Sama. Flankis. Ano sa kabe ha? Inom sa akong tubig be ha? Sige. Patay pre, ninyo yung kinabuhi ron ba? Wala Smith. O gani ka na ha. Dagan na dia. Oh, dagan gyud. Nako nakita sa TikTok pre. Kuan, karang gwapa ni siya, may mong sayo. Sabi ta natin para naabot tayo Oh, kitong sige. tawag mga bi. Yung cellphone oh, gilumutan ng tao ni. Ginaw kayo. Sige. Say ko ano. Iba na ang pangalan na ni. Ibana. Ano na raya number oh. Say number eh. Diktar mo ba? 0905 5 9348 348 040. 040. Okay na? Oh. Salamat pe kaya ako dito hagan niya. Paload ko niya ko sa kalibo kong load niya. Ako ni tawagan maayo niya. A few inches later. Pre, di mo mutubag no akong gitawagan. Pre, katong gihatag yung Smith ba? Pag di tawag daw uto, tawag uto. Ilibin ni school na nako siya. Busy siguro to sa TikTok. Kasi tinuang rani mo ha man. Naglobi ako gusto libo ya. Kamay na nawa. Ilibin miss school. May tag mo tawag ni balik. Sa kaning number no. Ibahan na to? Iba na. Tawag ko balik. Akong sa bagong. Hello? Kinsan eh? Oh, hello. Ako di si Kuanday. Rio ang pangalan di ay. Hindi ta si mong pangalan eh. Ganong ang tawag man ka sa akong number? Nag-dial na day ka? Oh, nag-dial na ko ganiha. Nakuntak ka daw ba? Nasaan ka karon day? O na ako diri sa kuan, ligo mi sa akong mga friends diri sa beach. Ang timanggong kuan na gud, igangan gud nga. Ligo lang may ba. Kanang anong gusto magkita sa kuan? Ay, gusto ta ko makita ila ba? Kuan man. Bago pa man ka nanawag sa kuan, makikita na din ka. Oh, makikita na ko nimo ba kay feeling nga diri sa balay mo god. Naay kay ba nya. Mabugoy uyab. Gusto ko ka makita ba sa personal ba kay pangalan pa lang nimo daan ibana murag lami naman kaayo. Murag migahi man ni ako ah. Kung kasing-kasing ba migahi. Liro jud mong mga lalaki eh. Grabe ni Dota gitingog nimo ibana oy. Lami man kaayo. Murag gyud kag kuan ba? Murag gyud anghel nga walay pako ba?
Bugnaw kayo, mura mag ice water. Wow! O, ganahan niyo ko yan, maminaw sa tingog yan. Excited akong kita mo. Bola lang yan. Sininot og tingog. Ang cellphone naman na, pero sa personal. Pati mo kay tingog. Pwede ba kung manguyab ni mo? Ano mo, basta nanghid ako daan ba, bisa ko ta nagkita. Para ma-inform ko ka ba, basta niya gusto ko rin mo pamilya, ano ba? Nanghid na ko, pwede kang manguyab ni mo? Unsa? Leo? Manguyab na yun ang kanako? Nga naman po, nga manguyab ka nako. Nga, wapakakita nako. Tungkol sa kanindot sa kong tingong. Sukat-sukat. Karon pa jud ko nakadungog na ining dahil sa kong tingong kanindot. Ang naot nga, sugto na ko ni mo ron, hinalian ni akong gugma. Oh, sige. Isugot na ta ka. Wow naman! Wow! Wow! Basta ha, kanaan mong ingon ha. Seryoso ka na ha. Ay ginig sa mari akong kasing-kasing. Mabag sugot ako ni mo. Uy, pre! O ano, sakto. Sugot na mo, pre! Ayaw mo. Salamat. Sige mo, pansa ko kay magkuan ko, mangandam ko kay nagkita na to ba? Sige. Kini si Leo eh. Bolero di kini si Leo ba? Ako naisip yung number. Sa boy! Ayaw! Ang bibi! Friends, wala number to. Sabi! Sabi, I love you dali! Friends, wala na. Kanang nga naman may mga friends. Mag-I love you ay man eh. Ha? Be! Be! Saan sa kabi ay? Be! Friends naman doon ako tungkod, Be! Joshua, tabang! Magdawag ng doktor! Kuya! Be! Uy, ito sa doktor ito, tara dito! Si Kuya! Be! Kuya! Be! Dali, padali na, doktor! Dong, paano yung kuya niyo, Dong? Dok, agpas, Dok! Sa misis, itong tanaw ni mong bana. Be! Dok, gusto mo akong bana, Dok? Sorry, misis. Patay na mong bana. Ha? Wala na gyud siya. Wala na siya feeling si mga. Utsa? Uy, Pakoy! Uy, Pakoy! Uy, Pakoy! Hilom na diha! Doktor na nagsulti! Piyong na diha! Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang hinamahal ko?